Ibalhin ako mga bulak karon kay naay muagi nga balay. So akong ibalhin. Please watch and subscribe to our YouTube channel with Shella. Oh. Kumbaga naigo din. Ang ako ang mga bulak is naigo siya. So akong ibalhin. Wala na ka, Shell. Uy, kay kanina. Pili siya sa una. Ganda, ako na lang ibalhin. Kay maagian man good siya sa naay magkuan niya. Naay muagi nga magyayong ang balay. Tuplokon pati. Ayaw ra. Mingo na po nimo. So kayo na siya nindot kini siya nga bulak. Di ka ni siya og municipality of Munay. Pinakabukid ni siya sa boundary sa Lanao del Norte ug Lanao del Sur kani siya. So nindot kini siya kay mura og humay-humay. Dira na butan. So comment mo kisay ganahan kay ako ni pangatag ang uban. Dira na. Lupat na tabi. Dira siya sa mga amigas. Wala nang gibalhin. Ana. Ang problema ani is ang paghakot sa pupaingon sa babaw tino. Ada kita yung aday. Nakakasupri nga kuan, luti. Dito ko ning kuha og datadatahan lang og matagbulan. Ila kapakyaw. Siguro na. Ha? Pwede to, siguro din. Kailan ang tigiya. Oo, then kuan man ko ni. Hello si Uncle ako. Kuan okay na. Hala, tubo lagi ni siya ay katungkuan, indot nga bula, katungurag kuan. Pine tree ka na. Ako na yung pamalhin, mo ni si problema na mo urol eh. Oh, gino ko isakay na lang ni kabayo siguro no. Bukag tino. Lagi layo kaayo gyud gino ko. May inyo kay duol-duol naman inyo nga area. Kani siya mo siya badyang lang kana. Badyang kayo ulit. Oh. Then kani daghan kani siya sa una kani. La nay ulod. Di kaon siya ulod lang. Hiyo, dako. Ang kulo sa ulo kay puting. Kuana. Ang kulo sa ulo kay puting. Nay ala nay ulod oh. Dako kayo, ay napati ati kay mahimo nag-birthday play. Kamu turot akong kuan ha. Kamu turot akong bulak ha. Buta kong bulak ninyo kamu. Ang kanto din ba? Sayang lang nga kanto. Aman. Aman. Tuplokon te. Ayun lang, ako rin mingon. Naunsa man ni si Sheila, uy. Ayun pagsaba. Mo makaya dira naghawid ra ka? Magkaya man. Kani po siya nindot po ni kaayo pag magbutang ni siya sa kaang. Ang kanang nindot nga kaang, kani nindot ni siya ti ay. Sulod ba kanon ra po kuan, kanon ra po mga dagko yung mga ulod. Kani siya no? Ibalhin ko ni nindot nga kaang. Nga. Ma! Wala lang, wala. Wala ko nang umpra. Dili sa kita ka lang. Wala ko nang umpra. Wala man. Wala idibol. Wala pa ko nang umpra. Kaniti ay mahal kay ni sa kuan ti ay.
Katong sa iligan kay Sano. Kani siya. Sumuli mo problema karon, amo jud ibalhin. Sila na po'y ulod. Kapit na nauna rin. Kani nindot kay ni siya ay sayang kaayo. Nya mayor ako nimo dai siya. Ako may butterfly dara. Multiple ate. Butterfly. Sa? Yung lagi. Na di pa nga upog ulo di ay. Ang isong siya nga bulat. Ay kasayang oy. Di man siya maintan. Na kanina laya. Inaitan siya sa tubig. Gay ginupo kas. Indot kini nga bulak ra ba. Katulang ni siya ti. May katul ni siya nga bulak. Badyang. Kuan zebra pero katul ni siya. Nakasayang oy. Kainti ba? Kainti. Kami kini siya nga color sa una la. Wala man na kaya na inti mo. Nilsutan niya. Nag-green lang siya. Kani siya? Kainti pa na Nakatulog siya. siya ay. Kainti na siya. Ito kasayang sa akong mga bulak. Uy, di mo ko dalon dyan na ako si pagbaling duty. Ako ito gasto ani sa una. Gabi-gabi na eh. Kani siya napalit ko rin ako siya katong sa kuan, sa kulambugan. Tapos sa dayalmi. Sayang kaayo. Pagadian bitaw petaghan kay niya yung anak. Sa taga-pagadian eh kate? Oo. Nindutang gabi-gabi. Kasi kung pula juga din na iputi siya din green. Kani nindot mo na nga ay isa naman yun. Wala lagi siya na inti o tarong. Kinalan din na siya init. Kani importante man ni sa bukid ang mga snake plant eh. Oo. Ay sumpa man sa mga halas. Handog na halata. Sumpa man ni siya. Pero dugay-dugay pa man kadian ito. May nang magkuha na lang tati. Uy, kininay ka naman. Gani na nagani dito ako Ninay ka naman tani. Mapawaon. Sumawa na lang kita ani. Kuya po ani. Uy, magbalik na po tag zero ani. Imbes ga uno na. Oh. Kaya balik back to zero. So zero na po. Ginawa ko. Ka-discourage pang hinlo eh. Kanit po ay. Hindi ko siya badyo. Kanit po. Kini kay kusog siya ng gamot. Wala siya mga nindot ang bula. Kasubol. Sukol yun na siya bulan init. Ay, tino? Nga wapay layong ang balay. Di naman matapok yung bulak. Ano siya muna siya? Kung sa'y tawag ni Anity, welcomers ni siya, no? Ano, hindi ko na nga bulak ko. Ano siya, ibutang na ko sa kanang kuan. Ay, ginuog ko. Discourage taan ni, balik sa ulo. Taas kayo siya ay. Wapay layong ang balay. Di pa man wapay balay layong nga. Di matapok yung bulak, no? Naraman dahil ni. So, daghan kayo salamat kay giarin sa nako kung mga bulak ko. Salamat Dito ti. Naay. Nagpasalamat po ko nga naay balay nga dayungan paingon sa taas kay napurma or nahipo sa ako mga bulak. Thank you and God bless. Maraming salamat.
Bye.